Maayong gabi sa tanan mga higala no na balik na punta sa ato nga programa. Nag-ingon dire mga higala sa title no dita maglangay sa 2 Corinto 5:11 nag-ingon dire sa title pagpakighigala sa Dios pinagi kang Kristo. So atong basahon. Busa tungod kay may kahadlok og pagtakod man kami sa Ginoo. Naningkamot kami pagkabig og mga tawo. Ang Dios nakaila kanamo sa hingpit og naglaom ako nga sa inyong kasing-kasing nakaila usab kamo kanamo. Wala kami mag rekomandar pag-usab sa among kaugalingon nganha kaninyo, kundili naningkamot kami sa paghatag kaninyo maayong katarungan aron kami inyong ikapasigarbo sa ingon makatubag kamo niadtong nagpasigarbo sa kaugalingon pinaasikad sa ilang kahimtang ug dili sa kinaiya. Kay kun nangabuang man kami kini tungod sa Dios o kun maayo ang among panghuna-huna kini tungod kaninyo. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo o kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan og kini nagpasapot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tawo aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kundili alang kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan. Apan karon dili na kini namo buhaton. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Ang daan nangagina ug ang bag-o miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang pasiguli kanato ngadto kaniya. Pinagi kang Kristo o gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ang Dios pinagi kang Kristo nagpakigsulti sa tanang tawo ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa ania kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios gayud ang ngalyo po kaninyo pinagi kanamo sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya magkabaton sa pagkamatarong sa Dios. Busa ingon nga katabang sa Dios naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo himuong kawang ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maon ang adlaw sa kaluwasan. So anita no? Gilikayan namo ang paghimog kapangdulan aron walay makasaway sa among buhat. Hinuon sa tanang gibuhat namo among gipakita nga mga sulugoon kami sa Dios pinagi sa pagpailob mapailubong pag-antos sa mga kasamok sa nagkalain-lain
o sa mga kalisdanan, sa mga kakulian o mga kalisdanan, gipamunalan kami, gipriso o gisakripisyuhan, gisamok sa mga tao nahago kami pag-ayo o kanunay nga walay tulog o walay kaon, no? Kanunay walay tulog walay kaon. Gipakita namo nga kami mga sulugon sa Dios pinaagi sa among kabutli, kaalam, pailob, kaluoy og pinaagi sa Espiritu Santo og sa among matuod nga gugma, ingon man sa among matinud-anon nga pagpanulti og sa gahom sa Dios. Aniak kanamo ang pagkamatarong, ingon nga among hinagiban sa pag-asdang o pagpanalipod sa among kaugalingon. Gipasidunggan o gipakaulawan kami, gitamay o giday giisip kami nga mga bakakon, bisag nagsulti kami sa matuod, bisan dili inila na ila kami pag-ayo, bisan daw mga patay kami apan buhi sumala sa inyong nakita. Bisag gikastigo wala kay mamamatay, bisan may kaguol malipayon gihapon kami. Mga kabos kami apan daghang nangadato sa espirituhanong butang tungod kanamo, kay mga walay nahot kami. Walay mga nahot, no? Walay mga nahot kami. Apan tag-iya di ay sa tanang butang. Minahal nga mga higala sa Korinto, gisultihan ko kamo namo sa walay lipod-lipod o gibuksan namo ang among kasing-kasing alang kaninyo. Wala namo takpi ang among kasing-kasing kundili kamo hinuon ang nagtakop sa inyong kasing-kasing. Nagsulti ako kaninyo karon sama kamo akong mga anak. Ipakita kanamo ang samang pagbati nga among gibatunan alang kaninyo. Buksi usab pag-ayo ang inyong mga kasing-kasing. So arit unsaon ang pagpakigala sa Dios pinagi kang Kristo? Ang pagkigala sa Dios pinagi kang Kristo. So muna gitawag sa ingon nga go and make disciple, musulti kita anto sa uban. Ang uban pod nga naluwas pod musulti ngadto sad sa uban. Ang kaluwasan ba ng mura bag kadina ba, tuloy-tuloy ang kaluwasan. Bali dali nga re ingon putong imong ikuan o dali nga re, bali do na gitay gamit sa matag usa, no? Bali do na gitay gamit sa matag usa, naatay purpose. Nganong buhi pa taning kalibutan na kanon kadto na tay purpose, dili kay gidayan-dayan lang ta, no? Ado na tay purpose ning kalibutan na ngano nga gibuhi ta sa Dios hantod karon. Nalay kay kapuslanan. Bisan si mong hunahuna wala kay kapuslanan, pero diha sa Ginoo naa kay dakong kapuslanan para sa bulaton. Sige ingon nga sa kapitos, sa walang-wala, sa kakulang sa kaon, sa kulang sa tulog. Pero tanaw nimo pobre. Una no, tanaw nimo poor ba? Pero dia sa espirituhanon nga bahin, dato di ay tagiyas tanang butang. Ang pulong man sa Ginoo nag-ingon. Dili ako nang pulong ha. So inana ang pagsabot. Magunsa man ang imuhang naangkon ning kalibutan ng tanan. Nining kalibutan na ba? Tama biyaan ra man na. So ang ato ding tinuod nga kadato gyud. Tinuod nga kadato na to ha. Nga makapanunod ta sa gingharian. Makapanunod ta ug makasulod ta sa gingharian sa Dios. No? Okay man na inana. Na kay mga kamtangan gipiyal sa Ginoo nimo. Pero ayaw himo nga kanamang butang nga mahimo nimong Dios. Gipiyal na sa Ginoo si imo ha. Kun kapiyalan ka ba? Pero di ay naging ang pulong sa Ginoo.
ang tinud nga kadato. Kani si Pablo yung nagsultian niya. Si Pablo, ang word ni, kuan ni Pablo, word ni Pablo. Ang tinud nga kadato sa espirituhanon nga bahin. O, lalimang kag wala kay tulog, walay isaktong kaon. Namuhat para sa Ginoo. Namuhat para sa Ginoo. Pero malagi, it's better. It's better man po nga naadyo kay imo nga magamit nga kwarta, no? Nana. Pero ang Ginoo ra mo ginagbaot sa datog sa pobre. No? Bisan sa pa nimo kayo din na. Kung naaragi na imong linya din na, dili ka padatuon sa Ginoo, dili ka madato. Ang tinud nga kadato, niyon ang pulong sa Ginoo. Makapanunod ta, makasulod ta sa ging harian sa Dios. Anaw nimo, walay nahot no. Pobre dako. Pero di ay ang tinuod dato tag-iyas tanang butang sa espirituhan nga bahin. Diba? Di ka malipay ana. Future na sa tong kalag ha. Future na sa tong kalag. Ang importante, gyud sa tanan. Magapangandam kita sa kanunay. Unsay ato ang kanamahimon ning kalibutan na, magapangandam kita sa atong mga kalag. Ang future sa atong kalag may atong siguruhon. Amen? Ang future sa atong kalag. Masipiat man ta, makuan ta, dool ta sa Ginoo, Lord. Nasipiat ta sad ko, Lord. Pasaylo agad po Ginoo. Kay ang gusto sa Dios nga mga abigtag mga kalag. No? O kato-ato sang gikabig, mga abig pud to. No? Mga abig sa tug mga kalag. So, mao na siya. Sa atong may kinabuhi. Dining kalibutan na. Lagi ora ta. Dining kalibutan na. Magahin ang Ginoo dito laing luna. Dito sa kabilang buhay. Nga ang atong kasakit ng kalibutan na. Pahiran ang atong mga luha. No? Siya mismo ang mupahid niini. So, mao na siya ang ato nga ang minsay karon sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Dagan sa lumba ning kinabuhi, may ganti nga naghulat. Sa may ganti. Ang magdudula, dili ginagitawag siya yung magdudula na nag-uniform lang ka. Kinailan mo sali jud ka. Mo sulod jud ka sa dulaanan. Maingon pod sa atong mga kinabuhi. Like para example like eskwela. Kinala mo eskwela, naga-uniform. Nya di po ka mosulod sa klase. Kay bulak-bol lagi. So, inana rasad. Nya sa tapos tuig dili man pud ang tanan pud na ay reward no. Sa eskwelahan kato ra man pong makugihon kato sang bright pud sila ba. Wing ana no. Pero dili sa Ginoo gitawag sa ingon nga di man ni pabrightay ang pagpangalagad lahutay no nga makapaabot ta abot sa Ginoo. So, kinahanglan atong tagaan future atong kalag. Future sa atong kalag atong tagaan. O future atong kalag kay kining lawasa balik man ni yuta. O kining atong kalag atong ni tagaan future. Hello. Karon pa kakadungog na i-future ang kalag. Sige. Kinahanglan na i-future atong kalag. Nga mo puyo kita sa yang gingharian sa Ginoo. Gi-prepare sa Ginoo mga lawak. Yang gingharian, yang gi-prepare para sa mga matinumanon. So, ano lang, God bless.